So, what is up, guys? Oh my god, armpit sweat. Joseph, I'm not good at this. Okay. So, what's it? What is up, guys, no? Nangita ko ani nga stuff and nakakontak ko ani nga guy. He wants me to meet up later with him. Gabi na daw. He said na daw siya something. Curious kayo ko. For the sake of the vlogs, we'll just see how this goes. Guys, naana ko diri. Asa tong guy? Nakoy kwaon and guys, nana siya. Ta mo niya guys. Muni siya guys. Hadlo kayo guys. Should I really go for this guys? Oh my god. YOLO. Hey bro. Muna siya. Asa? Okay lang niya siya bro. Muna siya. Muna siya. Muna. Globe, wifi, at home. LTE ni siya. Kusog niya. Kusog ni, promise. Wala yung makabaluan. Ay, saba. Ano yung camera? Safe ra ko, ana. Ay, post ha? Fun ra ba? Ay, post ha? Sige. Student makaka. Student ka? Oo. So, pwede ka ni makaload ra ka para na kay internet. Dili siya monthly gid ang bayad ani. Dili man ta maunsa. Pwede ka ni mo kuyugon sulod sa inyong balay? Pwede. Netflix and chill ata na bitaw tay. Inisintala na lang ay. Okay. Dire Bro, ayaw ka wala. Okay na bro, alay bro. Okay, asa ka pa? Wala tawer sa. Hagsa pa. Amping pa, amping. Ali, Kira. Take my hand, trust me. I found a love for me. So what is up guys, no? And karon guys, exciting kini siya nga day. Siguro mo jud ingon sa akong vlogs nga. Exciting kini siya nga day. Exciting jud akong day. Exciting kini siya nga day no kay lapo mi padrama-drama na patong gibuhat ga effort kay topper bitaw. Amurang ganahan is introduce ninyo ang usa sa akong best friend jud ako ni siya guys. Ako dili ko taga Dumaguete, mga students half siguro no. Dili taga Dumaguete. Ako dikan kog Dipolog. Ban pud ninyo is dili gikan sa diri sa Dumaguete. So kailangan ko magkuan og budget. So sa akong self, ako dili ko ka gamit og internet nga like monthly kay dako na kay mahal na kay siya para nako guys. So mugin siya akong best friend dere guys. As a student, kailangan kay ko nga like na ako'y internet gyud sa balay kay of course research. Sikretong malupit. Research like YouTube. Mag-search ko like about sa math, about sa biology, ana. Sikretong malupit. Facebook para sa ano ba na may group chat ng every group o sa school. O ano, sa school kailangan jud na siya guys. And Sikretong malupit. Yeah, Johnson, what about sa pocket wifi? Kung naman ko yung friend, magamit ko sa pocket wifi, what's the difference sa ninin? Kita ka, 2 times faster, stronger signal, wider coverage versus pocket wifi. So, 2 times siya nga mas fast pa sa pocket wifi. Ako siya gi-translate, ako rin gi-Bisaya. And also guys, mag-load kag 50 pesos. Sa pocket wifi, para makadungagan kag another gig, kailangan ka magdungag og another 50 pesos. Really? Pwede ka mag-add og 15 pesos lang, 1 gig na siya. Like, na siya special nga SIM sa sulod. Mag-unbox to. Tagkuan siya, 1999. Pero, if namo PM, pwede na ko ihatag niya 1799. Like, seryoso ba? Wako ga joke. Guys, whoa. Okay, pag open mo sa box, muna siya, ang gadgets. Prepaid home wifi. So, ato sa siyang ibutang dyan sa kilid. Yung power wire. Sa power na siya. Like, i-connect siya sa likod. And sa kabantay ka, kani man ang ibutang sa likod sa, like, sa if ever nga direct sa laptop, sa diba? laptop, yes. Pero usually, magamit man tagin ani. So, ang sa sulod, okay, so ang yun ay manual. Which is probably kasagaran na to, dili mo basa, ana. Ay, mabasa ka. Ako di ko mabasa. Kabantay mo na, guys. Karelate mo ka na mag-open terms and agreements. Then, scroll, then. Agree. Sikretong malupit. So, user guide. Yes, later. Hey. Wait, nice sticker. For where? Ay, saba to ibutang sa motor. Sige. Sige. Kung Mark Miller yung motor, reader ka. Tagihan nga motor, which is akong mga roommate. Tangan na mag-sticker, ane. Kana, ikaw butang. Para yung sala. Itapot yung ayos. Tapan. Ba, pwede na to siya ibutang diha. Meg. Away, mga raider. Oo, Meg. Sige na, Meg. Ay, oy. Sorry. Yan tong idea. Ano ko nga, para asa ka nga sticker, ano siya nga, itapot na tong motor ni Mark. Muna to siya guys, lipay na kami sa nga tanan ato. And guys, muna to siya guys, like usa sa pinaka-lame nga prank ever. Guys, Mark, summary na lang bitaw. Pwede po ninyo kuha ako 1,199 guys. And 100. 1,900 110. PM mo na ako. Papa, joking. Tag 17.
Tagwa. Tag 178. Guys, Guys. my Instagram, my Twitter, My Instagram, my Twitter, my baby. Hahanahin kita